niyan. Wow. Ay. Sarap niyan, guys. Mabigat na yung lalagyanan namin. Pero, baka mamingi na. Papadalan ko. Ito malit. Hugo mo ta. Padar-daro. Saan? Okay. Today's vlog mga kabosing. Mangunga kami ng sugaga. So ayan guys. Dito na naman kami sa bundok. Sa kabila niyan, dagat. Doon tayo pupunta ni Boss Paul. So ito, pataas na kami. Tapos pababa na mamaya. Ito oh. Naririnig nyo na ba? Ang alon. Oh, malakas ang alon. Wala ata tayong makukuha. Malaki pa yung tubig. Oh, see? So sa mga di nakakalam dyan, doon yung daanan, shortcutan. Nako, malakas nga. So yan guys, malaki pa yung tubig. Hintayin lang namin na bumaba. Nalukatan mo. Huh? Teman, udah karga na. Inarenda kalakaran. Awan eh. Tao nagtutuloy. Oh. Tignan ni Boss Paul kung may laman. Dali, nagpunan eh. Oh. Lalaki ng alon. Tama na yun. Oh, napula. Eh, medyo. Eh, ang lama. Nabulan eh. Kainin mo na, boss. Hoy, magpakita. So ayan mga kabosing, subukan na natin kumuha ng kahit ano dito. Malabo na yung ano, yung pana-pana, malalaking sea urchins. Ano kasi hindi malinaw yung tubig, so kahit ano na lang. Yan. So guys, pwede na to. Ar-arosip. Maliliit pa. Oh no. Baka may ano dito eh, yung nakakamatay na ano, na crabs. Woohoo! Nalubog, Brad! Woohoo!
Karo. Ay, napagpunan na to. Napagpunan na. Yan o guys, halamang dagat. Nako, hirap kumuha pag ganito. Municipal o. Yan. Guys, oh, pusikaws. Ba guys, boy, man. Tanis si daun. Ulam. Ulam na. Sarap ng ulam mo. Kung mababaw pa lang, matatabol. Mababaw. Mababaw, kasta katataktal dalo yun. Todo pa yan. May, ha? Kumakalma. Kalma? Kastalantan na eh. Malabo dito yan. Amo pagalang kasta dadaktul ni. Di bangir. Oh. Ay, nakaala. Laki guys. Pwede ko doon? Kamong kang kananda. Naganata baboy-baboy. Okay, okay. Garaaw. Kriga pa alahanin niya. Eh, dati eh. Ha? Dati. Tata ginabara no kanam. Sula. Kada kinilaw ko di nga kasta nagpudo tibagin niya. Ay ti karabugaw. Napungtil ko mama tapunaw. Pinag ko mama. Oh. Kakulin niya ako. Saan lang ka na? Na? Kasi ni Shell. Okay, okay. Bagam mo. So guys, oh, ang daming ano seaweeds. Yan oh. Dami. Ayos to.
alon. Sarap niyan. Oh, bilisan mo, makikita nila to. Ang dami na namin dito sa dagat. Oh, wow. Ay, sarap niyan guys. Bali, ang dami namin kabosing na tao. Kasi kaso ano, malakas yung tubig. Sa gilid lang kami. Baka next time na kami ano, isisid ng pumapana. Diyan pala sila. Tayong yan, pero hindi ganyan yung kukunin namin. Yung malaki na masakit kapag na ano, tusok ka. Basa na. Oh, isang basa na. Yan o, dami. Kunin natin lahat. Araro safe. Tagala Shell di bangir at daktul jeke. Nadaluyon lang. Nagadunala ko. Ado datin. Ikan boy. Dan tadi bayar. Ado kuan aja. Shell na. Dakkel. Apa yang gamang mangkas toy? Araro safe. Sometimes. Main mo dog. Dapat gini. Nih, sus. Hey. Yan si Boss Polo. Pinipilit kumuha ng tayong. Mincy Orchid. Ito, masaya na ako dito. Ulam na dis, ulam na dis. Masaya na ako dito, guys. Burburan. Nagpupulag. Ha? Na? Apa? Kasta pinangan mo? Nalay nga dumilpat.
Kada pa niya. Ay, Nya mga tuwing. kaugot na ka na ato eh. Nya na. Naugot ka noon. Kaso dadaktal lang di ko ha. Naubong mga talagang dalawa yun. Ano to? Ika. Basta yan. Nya. Ay. Buru-burusan. Kanumong. Nagkiram pala ito. Ah. Tangan ni. Todo ko na. Gado na ala ang kastoy ay. Kumala na kita magbakutin. Nagapulak jay. Gadot din eh. Pilakok tulak ka datoy. Nyamat na ako. Woohoo! Kawayan! Kaya kong! Kaya kong! Ha? Alam mo na. Mapunon to, malakas to yan. Natay lakamak man aming karuba. Baka bangga pwede pa aero basta ka daktal dalo. Sal ay. Hey. Paano na dagito? Hey guys, woo! Dami. Pure kastilatan. Wow! Mabagi na dagito yan. Nandiyan ito lang magdalo na eh. Awanin, awa mabiro kan dagiti dagijain. The fellow Mike Toy. Adupay tata? Adupay. Ano ba ko na? So, mapuno dati. Takamang karuba mo. Kapanta ko madibangir to. Ay man. Timingan ta. Ano yung kutsara? Ay, ito. Dota man eh. Yang dahil kang luwi eh. Nandiyan di paramag. Tataw. Ito. Sal 8. Agal-ala da. Kastoy. Iram lang tao. Hey! Hey! Tanele! Nyawa mo na ako eh. Tiram latam piolon eh. Sama ni. Bugamot ah, kadardara. Ini mas bagkungan na daw. Dito lang ang dalos ko. Oh, puno ta sa upatay. Nya, dati dano na po. Ha? Lay, todo pa yun lay. Agliduan. Ito down. Walang katalayaw ta. Di na makiktal natin dano man na eh. Nagsama ito mo.
Babati tama dato. Nay, babati. Babati, babati. Napunon. Pag ganan ta dati kastikado. Ha? Pag Ako tagin lagi dyan dyan. Oh, yan guys. Wala na eh. Dami guys. Mabigat na yung lalagyanan namin. Hello, back up. Back up. Napunaw. Back up. Ay, back up, back up. Le. Anay ko. Nagadun na eh. Saan ko lamang bugon na may ikat kita dara na. Nadudeta. Search mo to ano na ginitaw. Tagalog na. Jai. Doon. Awampay. Doon nyo. Gini kita. Shell. May kutsara pa. May Apel, alam pati kita. So yan guys, punta na kami doon. Kasi lumalaki na yung tubig. Di na kami punta sa kabilang bangir. Ito yung nakuha namin guys. Oh. Ito pa oh. Seaweeds. Nangalan nyo ka ate, tanong tinalin nyo. Gili lang. Mineral. From seaweed. Oh. Arigato. Ito yung nakuha natin oh. Suso. Yeah. Nagalaman din? Suso. Yeah. Customer eh. Thumbnail mo. Babanlawan na namin. Ha? Nadan kami. Na? Nadan. Ang may isa pa yung kabel mo. Kabel mo di igid-igid na.